Mag-RT 99.5 ni Duta. Hello mga kabarangay. And hello sa itong mga friends watching us all over the world mga kabarangay. Please share our video, especially sa itong mga Filipino communities sa lain-laing nasod. And yeah, labi na mga Visayan speaking people, you can share our video. Okay. You like our page mga kabarangay, you can still watch also some videos sa tuwang mga DJs sila mga programa. Okay. So problem mga kabarangay, wag na wag mong sabihin. Ang alin pa ba, Joe? Aka na mga panulti ni mo, wapag kumakuha May gusto ako sa'yo. Charot. Sa ako nag-iingan pabalit eh, ka na mga panulti ni mo, puros na balita na. Balita eh. Wag yung gusto na. Kalain. Yan. Hello lang sa mga namina na si Rester John Peñalosa, hello. First, I saw you on live, Papa Joe and Papa Litoy. I'm always listening on your radio from Mutya Diasis. Hi, Mutya. Thank you so much for watching. And spread the news. Okay. Mutya. Ka? Baliling. Papa Litoy. Papa Joe! Nanay problem di Papa Litoy? Sa text line, open abot rin, Papa Joe. Oy, wapa ma-share nga to ang mga video. Share di Papa Litoy ah. Naman ako rin, Papa Joe. Oo. Yan. Okay, nanay problem Papa Litoy? Wala pa gyapon, Papa Joe. Hilo na lang sa itong sugi nga. Tipaminaw nga si Papa Boom. Hi, mga ki. Sinclair Anabia, hello ah. Ay sa sa akong mama nga si Helen Timblor nga mulakaw na sila sa eskwelahan sa akong manghod. Daghang salamat kay ni John. Yan. So problem mga kabarangay, pwede nyo itawag 2323749. Pwede po 261-2413. Yan. Or i-PM nyo sa Papa Joe Cebu mga kabarangay. Okay, sa paninadre, kailan kaya Rodjin siya? Paps, may buntag, pamansin po diri, Paps. Oh, saan nang pamansin no? Alas 9 buntag. Sa mga kaiksunan na to ha, all over Metro Cebu, nanawag sa itong cellphone papalitoy. Sige, Papa Joe. Yan, hello? Hello, Papa Joe. Maing hapon o to. Ito namin eh. Hello? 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 Okay, tukmod pa. Sige, yun yan. Tinukmuray sa mo diya, ha? Tukmod pa. Okay, sige. Sige, na unang handos birada rin, Papa Joe, sa text line. Kato ko nung picture na to sa kuan. Unsa man? Si Papa Don ba kuno tong sa proper taas kuno kayo. Kisam na papalit to eh. Check si Papa Boom bagong recruit. Sige. Unang problem. Handos bira sa usa ka problema. Dear Papa Joe, naalagi ko'y dako nga problema. Kanang aduna ko'y live-in partner o niya kung magkalalis mi, labanan sige sa iyahang mama. Bisan sayop niya. Nagi time nga bali na mo nga lalis sa ko ang bana kay ako siya nga nayayawan kay namakak siya. Nako nga ni duty siya nga wa di ay kay tuwar siya sa barkada ga inom. Unya ang nakapait alas 6 gabi na ang iyang out, giulian ko niya og alas 8 kapin. Niya ako bago pang nanganak. Niya nagpaabot ko niya nga muli kay gadala man ni siya og sudan para among panihapon. Gutom na kay ko pa akong tiyan, Papa Joe. Niya, Papa Joe, pag abot sa akong ipungutana, nganong karon pamangka, wa di ay ni duty siya.
Well, simple. Nga na, rin ko nga labanan sa ginikanan kay basin siguro og feeling sa ginikanan the way ka mga saba niya murag ikani nakapanag-iya sa panimalay. So wagas siguro ka sa tayo Papa Joe. Mata ka ba bisan tungod sa kagutom ikani gutumon ka mga kabarangay. Ay oo Papa Joe, uy. Oo, Maski maglabad. sa masulti. Di ba Brandon Kanyete nga Correct. way sakas taas ng problema. Saka na naman ang taas. Oo. So, mo na siya nga kuan kanang yung sistema nga napapalito nga. Kana bang mangipon ka ba? Oh. Di gini mo malikayan lagi nga pwede ka mahimo ikay bati. Yeah. Ikay mabantayan. So, kung ginahan mo, paglahi mo. Ano Nga yun na Papa Joe? mo sa yun ay resulta sa dili gyud andam nga pakigrelasyon kay giuna man ang dug kay love lagi. Pagabot ka matuoran, Diha na ni resulta Papa Joe. kanira bang mura kaning kung relasyon lagi tanan lagi pare-parehar mo na mura nagmangutang ka ba? Mangutang? Oo. Nga naman Ano Papa Joe. mangutang ka kanang mangutang di kag motor di ay. Oo. Oh, di ba basta binik approve din mo ni CI nimo bab kung gihangi ka mo limpyo basta bago pa kung gihangi ka mo data. Oh, pila ka buwan na gani nga magsugod nagkahilis ang ligid. Ayan na yung mga diferensya. Ayan na yung mga garas-garas. Awan na mapulaan nagkadala ka na hugas. Ayan. Oh. Kay di man gyud nimo gusto nga kuan mo. Pero kung imong gindaman kay kani siya ako ning paliton kay kasyan to ni kay para way labad sa o. Oh, di ba? Oh, di mo na nga magab gid nimo. Ana, imingon ka nga ato nilipyan kay kasya ba nila pag uro ba nang di ba nila limang kuan. O di ba? Ino na. Anyway, sa loday ni Alsola Bilmore o ni Vince Nodalo. Yan. Hi sa ni Box of Lapu-Lapu ni Erna Ariso, ni Mama Len o ni Gemma Imperial. Thanks sa ni Reds. Dagang salamat. Na-short kay nga problem dire atong tanahon. Sige. Dili kita tanahon ang basahon dito ni. Mayong buntag Papa Joe, disturbuhon usa nako ang imong hunahuna nagkinahanglan ko sa imong advice. May tungod sa kong problema kay nga akong anak nga 7 years old na wala pa marehistro. Unsa may angan akong duulon. May tungod ani Papa Joe. Moadto ka sa Civil Registrar. Ayan. Yan, late registration. Yan, libugon wa man kalibog pa. Lagi ka putok-putok Papa Joe. May taning lagi mo ka. May taning lagi mo ka. Utos ko. Okay, nailang problema ito ni Papa Litoy. Sige Papa Joe. Handos bira sa usa ka problema. Good afternoon, Papa Joe. Papa Litoy, na ako'y problema. Last week lang yun ni nahitabo about ni sa government LGU oo. o DSWD diri sa among lungsod. Kung bawal gani sa station ninyo nga ibanggit, please pakibasa na lang hilom Papa Joe. Okay. Imo naman yung kuan. Imo naman yung magkamingon nga yun nga ni ba kanang namoy mga murag itago pa ningon tamo nga kung bawal ala sa i-mention pero ikaw naman ninyo. Mo lagi sa mention na nato Papa Joe. Kasi mo tagapan ni pagtaga do di mo kanita nang sa nato ni. Sige, ato na kalaro. Okay. Tagay ko og opinion aron nako masabtan in any good ni Papa Joe last 2017. Ni-request mi og wheelchair sa ilahan ng lungsod. DSWD silang lungsod sa Tagbilaran. Gi-refer mi sa lungsod niya moto nga halos kada semana o kada buwan follow up wa man sila feedback about sa need namo. After a year 2018 gipasa mi sa usa ka foundation hindi na kanimo na. Niya naman mi record sa foundation nangayo mi og hinabang sa una pag paopera sa akong spinal mao nga wa mi mahatagi og wheelchair. Karon 2009 mao gyapon na sige mi balik-balik sa DSWD kay need lagi unta nako ang wheelchair para makasikaso ko sa akong SSS.
kay lisod kung walay wheelchair. Karon akong karon nangutang na lang mi og lending para maka wheelchair ko tungod sa kalagot nako. Nagpost ko sa FB about sa akong problema sa ilaha kung nganong wa man sila ikahatag. Og naa akong nablitan silingan namo nga ninginahanglan og tabang ila man tabang tungod kay duol man sa luwag. Aba, yawa no. Hindi mo sa siguro yung anak o ko. gobyerno. Well, yaham sad ni. Sige. Karon gipatawag mi sa DSWD nga nung gipost daw to namo. Samot na ron nga nadungog ron nila. Hindi. Oo. Sige po mo dyan. Magkasuhan pa mi sa mo ang pag-post ang og bati sa DSWD. Salamat Papa Joe. Always minaminaw sa mong programa. Kanilaging usahay no pre nga nino nga init kay mong well, wag yun niyo totally panasabti because siguro ang inyong panglantaw mo lagi na di na mawa sa tong utok lagi ng mga bakir-bakir ingana. Well, imuha man sa nga opinion pero mo bitaw na igiingon nga think before you click ingana kay ma-misinterpret na sa ubang mga tao. Ang imong intensyon dili yung tayo nga na pero lain nun nagsabot. Kaya hantod nga mo dako magubot na noon. Now kanang imuha dia depende wa man imo gisulti diri kung unsa imo gi-post against ang inyong local dia nga DSWD sa lugar. Depende kung doon na background sila nga kuan. Pasakag kaso. Oo. Or siguro I don't know kung unsa mga sanctions ingana. Well, dili man gud ka makaingon sa tanang panahon magud nga mo request ka og mga kuan no Kanang mga butang sa nga maaprobahan. Correct, okay. Pagi pa nag-budget pa Jo. Oo, doon nagi allotted budget ana sa matag ahensya sa gobyerno ingana ba. Correct. Unya kinahanglan gyud na siya nga i-scrutinize, kinahanglan gyud na siya kuan kung kapila na siya natagaan og tabang ingana. Unya kana siya dong kung sayop man gani nga mo gisultingan ni kay naadyo kay ebidensya dia di mausad yun na ang imong barugan sad kung ipatawag ka. Karon dong kuno nausad nimo nga mingo nga silingan ninyo natagaan katulad sa una nga natagaan ka para sa imong spinal di ay Bitaw. dili na sa dayton nimo kwintahon. Wa man sa nimo giingon diri nga natagaan og wheelchair hinabang may mo giingon sad. Kato ding na spinal ka problem nimo di mahinabang mo sa nimo nadawat ato. Bitaw natagad man siya ato. Oo. Imagine naman good nga pila na gud ta ka buok sa tong populasyon and pila ka buok na kinahanglan everyday. Kung imo lang gani yung sabton no. Nami gyud mga kigsunon nga mga arang-arang pagkabutang nga ginahan kay mo buhat og kanang mga charitable nga mga gibuhaton nga pero ang uban dia mabuhat lagi with camera sad. Kung tanaw na nimo naa sa tuwang mga public nga mga hospital hasta pa kay mga tagtungodan na nangatug na nas gawas uban di matiman tungod kay dili man na maato sa gobyerno pag-provide nila og kanang tambal na mga pang first aid ingana. So kanang imo di ato ba nga and be true to yourself barugan nimo ang imong gisulti nga kung nasayop ka di ang kuno nimo nga nasayop ka sa imong gi-post na bunga lang to sa imong kapungot nga nadismaya ka because ingana. Wa mo gutay programa magud diri sa atua siguro I don't know kung sa tong gobyerno na may programa nga ikaw na mo doon na kanang usay pangayoon sa tao with disability ma-provide nimo. Di magud dadayon pa Jo. Ingana daghan ba ya gud nga kung sa kinahanglan. Bitaw. Oo. Pre bitaw kanang na mga tabang na mo diri sa station. Nakidungog mo na mga tabang na pero kung magsigi-sige na lang sa gani, we discourage that. Kaya nahug naman lang sa kita na lang niya. Ang uban di ay di na ito matabangan. Kaya labi na mga mingon ta nga kisa itong mga listeners niya nga makatabang ani niya. Borog ito tayo mapunit ato nila niya. Kinakadungog ang uban na mutabang malis lang ato mo ato sa ta dito niya. Wala na ito ikadonate itong listener nga mo donate kay yan na donate. So mingon na sa uban nga unfair. Kasla splitting. Diba? So again, don't touch no if I were you. Ato ba nga? And then kung tanan mo sayop ka di mga kag-sorry ana nga ino mo nga ma'am bunga mo ni sa kwan kay frustrated na kay gustanan kay tungod sa akong kahimtang kamo kuno diribe o di ba? So ana lang
Napailan niya papalitoy? Text line, napailain rin pa ba dyan? Napailan niya? Yep. Parang sa tayo oras. Wala na tayo. Oo. Karoon totoo. O sige. Okay, mga kabarangay. Hello din ni Papa Brian, no? Kumusta? Yan. Yan. Si Bunga. Normal Bobby, Marianas House. waba. Barangay FC, 99.5 Ninduta, mga kabarangay. Second na stretch, mga kabarangay, sa itong programa. At ang inyong mga kabarangay natin mga bisita later on, no? Labi na sa itong mga mananagat na naminaw ko ron. So, paminawan niyo mga kabarangay. Okay. Labi na sa itong mga seafoods, no? Mga about seafoods ang kamino sa supply later on. Ito nang matubag. Patry tackling na pa ba? Papa Joe, please notice me, Crystal in Delegate, mga tanaw na ako, asa ta kakuha og OEC. Then pila ang bayad, ano important lang Papa Joe. So meaning anak pa ba dyan? OEC. Ha? Ang ako kay, yamin ako ka ng OIC ba? OIC ka, Dili, nakaibaw eh. ko. Ako giko ng address sa kuha man na POA na kuha na siya, certificate na siya papalitoy. Overseas Employment Certificate na. Ato ka sa POA day, akong itanaw ang address. Maugya pa ng address niya sa may kuhaan pa doon sa Plaza Independencia. Yan. Kanang buyon sa Santo Niño, likod ng na-building des Comelec. Okay, sige. Chester Pagix, hello. John Arangues, hello. Hello! Bato. May ngunto na mo diya bro, kisa ni Palayog? Bra, di pa so, bra. Bra! What's a bra? Ano ko yung tanong mo, Bato? What's that bra? Bato, kanang ako kung asawa pa, Bato ba? Naay ka ng passport niya sa una, itong pagandaga niya. Na-expire man pa, Bato. Pwede pa ba na ma-renew, Bato? Oh, niya i-change na si mong family name. I-present na niya ang mga requirements like marriage contract. Inga na, nga sa DFA. Ya, pabato ka ng unawa mo ganyang valid ID ko, Pabato. Pwede ba na magamit ng valid ID mo, Bato? NBI clearance, Pabato. Okay na, Pabato? Dili sad. Naagi na. Itong mo dito sa DFA, sila makatubag ninyo na sa inyo pag-secure o valid ID. Kung sa mga alternative, inga na. Ya, ka itong marriage contract, Pabato. Okay, sa local, Pabato. Sa Dili. direct mo kuha, Dili good. Kanang authenticated from PSA or NSO. Yeko? Oo. Salamat! Sige, Pabato. Salamat. Bye! Hello sila ni Kelly, Chinito, Bingbing o si Oliver nga naminaw karon. Yan, daghang salamat. Enjoy ka na sila nga naminaw karon. Yan. Si kuano sa ato ning si MM to. Oh, si MM. Okay, Papa Joe, shoutout ko sa Herrera's family, Mama Inting, and Papa Poli, Salamat Konsolasyon, kani Ariani. Okay, napilay mga tayo mga pala tayo. Cellphone, sige. Hello! Rayon Kabong Naminaw, kinilang sa Barangay RT 99.5 Into Taa. Kinilang hapon yung mga shopping tig paminaw matagod to. Why Ang uyab? DJ nga kayo darog Pero why uyab? DJ Alver. Why uyab? Kapadyo, Mr. May Why? wato ni Brian. May wato mo uyab. kapadyo. Oh, Kaya si may taning mananawag managabi dito sa ay sis. Manataan ako. Sige, balik-balik ka na mo sa may labot ko. Bahala ko sa kinabuhi yung kasama manawag. Kaya nagpaglumero sortes. Ay, nako, bahala pag usap mo sa asa mo manawag ako'y labot ninyo. Inyohan ang personal. Di ko mas may taning nga nangilan ko nuko. Ay, puro ka batang may buot sad. Bito po kapadyo, pangutanan niya ako kapadyo. Kita ka kaninipot ron. Oh, mga bata sumug-sumug. Again ha, wami, di mi magbuot niyo asa mo maminaw, no? Oo, kung naminaw mo karon good. Pero kung magsumug-sumug, binata ka na yan. Toxic mentality. Ano sa may punta mo? Sige. Kining kapadyo, tinuod ba nga ang kining iskinol ko no? Nakapaputi ko ron na sa naong. Minsan bisag brand pa ba dyan? O niya, ginaka nga, imuro na ako puti, muliw gitom.
Ito ang serious po nyo. Oo mo nga ni. Ginaba ka nga ngimuran na akong puti niya imong liog itom. Ay, Ingon man ka nga makapaputi sa naong. So di na mapakaputi sa liog. only yung kapila sa... O di, klaro di nga papadyo makakakuha na sa panit. Naunsa. Ito po Nakita nyo, din tinod mga po nyo. Abot lang, testing eh. Kaya kung puti ka, nga nung ginaba mga mo puti. Ha? Ginaga mo puti. Nakita Ano mo gwapo kong kamot ba? Magwapog sa ano. Pero why uyab? Ay nako, Almer, wata kung doon ay babae nga anda mo tagana nga mo dawat ni mo. Okay, dili kinahanglan nga papution ni mong naong ya itom imong bukton. Kaya pila na ni mong liog. O, paday po nyo. Oo. Ya, para na pa nyo. Hindi lang imong suking kik babinaw matagod to. Ito Ang mong naong. DJ nga. Pero ito mong naong. Ang DJ nga kayo ka nung kik. Pero ito mong naong. DJ Alvis. Naong ray puti. Bye. Hello ni Ate Mars, hello ni ano? Uminom. Uminom ko nun ng mga glota-glota something ingo si Mama Len. Yes. Hindi naman ano yun Marami ng gluta. Be happy kung sa naong ninyo, kana natural nga naong ninyo. Bitaw Okay. pa pa, Joe. Oo, okay. Maski usa pa ka gwapo sa inyo kasi sa inyong giparitukin na niya. Kung maminyo mo, bugawas sa bagyong resibo. Inuotin na, napa-inject lang yung tuyo. Labi na gano'n di kay sweet mong pare siya, nindot kay kagilong, taas kay kagilong. Correct, oo. Yan, ikaw sa ako nga, ano nasa may naliwa? Yan. Eva Reyes, Irog-Irog, hello. Thank you so much for watching. O ni Andrew Dulio nga nagtanaw sa nato karon hi sa kong kanin Johan. Yan. Silingan sa kaputaw. Huwag bago di ha? Ay si panghatang ni mo bagong Mrs. Fran kuan Andrew. Kuy ayo. Huwag ayo. Si Papa Don Pops gi-inject na siya. Gikan pa Brian. Dili kana si kuan maintain na iya. Ay, maintain na niya pa ba, Joe? Maski di pa na nimubutangan na siya kanang iyang mga paputi-puti na gina siya. Oh, wait. Wala gina natural pa ba, Joe? Puti gina walang talawan. Rich kid. Okay. Kolotsky siya. Tama Papa Joe. Be proud of what God gives you. Yeah. Yeah, but you have the right masad nga ma-enhance na nimo no nga in a way. Pero kung imo lang pugson nga dili na ikaw kay murag ang uban ma-obsess na jud ka. Inyo ham sa nagkwarta sad wa yon. Oo. Di comment as Papa Don no? Siya ahakan. Puti kinas Papa Don. All Panis na over. tuon pa ba, Joe? All over. All over? Okay, sige mga kabarangay. Hello ni Doc Joyce. Yan, nagtanong sa nado karon. Yan, salamat sa hipon. Ako nga natin kasaba cake. Obita Yan. pa sa cake pa ba, Joe? Labit ka. Paborito ko na ng mga kasaba cake. Labi na punan. Bagaan mo na. Kami lang sila po na mapalitoy. Sige, sila. Okay. Hello. Hello, Papa Joe. Hi. Kinsa ni? Ha? Putol-putol man. Kinsa ni? Ken po. Kin po. Ha? Kasi nga mo? Ken po. Clean po. Sige. Yan, sabi po kutanan mo. Saan lang po? Hello. Clean po. Muna gawa may signal imong phone. Pwede ka makapakita sa signal dito? Putol-putol. Di gin maklaro. No. Hello, Karen. Oo. Hello? Saan lang po? Dora. Wow, good. Wala talaga. Wala akong klarong marinig. I-text mo na lang. I-text mo na lang yan. Oo. Putol lagi pa ba, Joe? Okay. Sige mga kabarangay. Asan mo yung charger day? Ha? Ha? Basi nilakaw na sa... Let's go. Oh, the way that you
Naman sa pikas ko no. Anong kumawaan na? Tadaw ito Papa Joe. Pangilabot na. Mahal na ba palit ato? Nakita charger. Okay, anyway, sige mga kabarangay. Papa Joe, gawa sa baho sa utot may kulor ba? Ano ba kulor Papa Joe? Di mo na makita gani. I think, yeah, na. Naa Papa Joe? Yes. Mau ba? Maka-prove amo ana? Ako. Ikaw? Yan. Kilagi sa unsa Papa Joe? Na-prove yun ako. Na siya. Ang kulor na niya, pink. Pink? Oh. Karon pa sa kong kitag utot nga pink ha. Tarawa. See? Nakakita ka kay kakaroon pa ko kita. Nakadungog di ay. Oo. Okay. Kami sounds nga. Imo yun siya nga. Dahil namang unod ano Papa Joe. Kira-kira ka. Ang bitaw no? Ay, naku. Nasa puti. Puti saan? Mau ba? Oo. Sige daw. Ano siya? White? Wala sigurado ko hungaw niyo. Tubag yun. Hello? Yes, hello. Hi. Yeah. Oh, John. Nako'y pangutan na Papa Joe. Asa na nang? Da. Okay, Joe. Sabi po tanan mo. Oy, si Oo, gibunak. Hindi ako pangat. Takam lang kayo. Pag ko mahuman. Jojo Cortez. Si Jojo Yan. Cortez ni Greet dire. Siya pre, Kaya Greet ko. nasa lagi ko. Tingog lang eh. What's that dia? Oh, siya pre, Greet ko ni Erwin Val Brian. O ni Ma'am Nini nga namin sa patrol. Yan, gikan na ni paring Jojo Cortez. Asa mo habig Yan. ron paring Jojo. Balik kayo naman daan. Oh. Jo. Ayaw, lagi pa. Reklamo na lang sa Jojo Cortez. Si Jo. Ayaw, nagura si Papa Si Joe. Jo. Ano mo ang kumagay mo? Si paring Jojo Cortez. Hello, Jo. Kumusta dia? Sudahan. Yan. Okay, so... Sino ba mangutan ako? Oh, sige, kisamingani mo na lang. Oh. Agoy, mangutan na sa Oh, sige. Okay lang. Ingon ka, mangutan na. O, sige, Jo. Ayaw, pagaraan today. Sige na ba mangutan ako? Oh, sabi pong tanong. Panalitan, mag-ovulate ang babae and then mag-love making sila sa iyang partner. So, pila ka days mahibaw-an nga positive panalitan, buntis ang babae. Pila ka days mag-pregnancy test. Well, actually, in a week, Develop result ang gyapon na, na oh. Papa Joe, no? Yan, na-expect pa rin ka? Uy! Oh my God! Siyempre Papa Joe. Kapay makat ni. Huwag ko magkukunang minupost ko, ha? Una pa di ay. Oh, yan. Nga na, dali na siya. Labi na ako Pila to ka days? basta in a week, may buwanan ni mo. In a week? Okay. Fertile, oo. Mao pa. Unsa din na inusinti ko ana daw. Yan. Oh. So, pauna to in a week. Hindi ko na muslingan, no? Ha? Hindi ko na muslingan sa Ignacia Papa Joe nga. Testingan na mo, pero may bawa agad plaka days. Tingnan ang to. Ayay. Gara-gara na siya. Hi, Drew. Oh, yan. Odro. Sige. Ay, naroon na si Uyab. Ano na siya yung testing room? Uyab, Pwede na din makatesting Papa Joe? Okay. Mora to. sige, maura to, Papa Joe. Bye. Okay, sa mga kaisunod ng mga taxi drivers, hello. And sa mga security guards, sa kanamino karon, mga tindera, hello. Yan. Hi Papa Joe, Papa Litoy, gikan ni Elizabeth Pyre ba? Okay, Papa Joe, mag-ask ko ba?
sa mga palaliton ba, since na may mga product nga mutaas mo boss ang price, if ever mo kumpra ni mo mahal pa ang price for a certain product niya planeta ni barato karon unsa may dapat basihan na nimo Papa Joe sa pagbaligya Paps sa kumprada nimo nga mahal mao ni problema ingana sa dingana no. So, kinahanglan ng stock pa niya, Papa Joe. Oo, okay, kung daghan kay mong komprahon unya hinay ang halin sa imong item nga imong gipalit nya matag kag barato niya naitindahan na maligya ditong barato nga to di ato dito. Siyempre, malugi ka na nakatintanga. Yan. So, when you put a price sa imong items, kinahanglan nga sakto gyud sad sa ginansya nga dili sa kamalkansi. Nga in kaso nga kumobarato ipaubos nimo sa dug imuha sa di nagyapon man ginansya. Okay. I don't know how do people do it sa mga businessman no. Maugid pa For example, for example, kuan palit ka og lapis nya tag dos kuan butang lang tag 250. Sige, ang buok. Sige. Baligyan mo og 3 350 pa ron kay layo yung lugar. Sige. Oo, so sa bawi-bawi na nimo sa 350 nga kung planeta og maubos ang presyo, may mo na dos, di na 250. Layo pa kay ginansya. Yan. Pero bawi-bawi. Yeah. Giyobori ko. Ingon siya nga tuloy po kong technique ani Pops B. Nga di mi malugi o kung negosyo ba niya. You know, when you come up with a business magud, you should come up first with a feasibility study ba. Sa mo palit sa inyo ha, pila ka buok ang mamalit sa inyo ha. Di ba na mahurot lang sa utang. Maugid. So, kinahanglan gina nimo na siya kanon. Studihan pa ba? Studihan sa June. Okay. Putol na. I-call sa itong cellphone. Last one. Hello! Good afternoon, Kapso, Kapalitan. Hi, good afternoon. Kasi ni Palayog? Si Marjo din ito, Kapso. Marjo, ang tanong. Malaki itong utana, Kapso. Okay. About sa passport, Kapso ba? Ang tayo requirements na ito na, Kapso? Actually, na may mga gipampost ana sa DFA, bro. Na dito tanan pa ba dyan? Oo. Sige. Yan. So, ang atong mabayad na ito, Kapso, pila yung atong mabayad na ito, Kapso? Ay, padong hamog. The last time naman yung bawaan ko. Napagwas barangay arte ka trabaho. Pero, anyways, murag 1,000. Depende sa pila ka page ang imuha kuan. Pila ka page. Page 1 nandun para barato. Yan. Kinala ka magpa-appointment dong ha? Dong. Magpa-appointment pa ka sa DFA. DFA, oo. So, lagi tayo requirements na doon na, Kapso? Wala no? Ha? Requirements daw pa ba dyan? Inig requirements pala ka nanam ka nanawag naman lang ka trabaho lang ko sa DFA. Patag sure cap ani. Malang makasama ka, Kapso, ito, makalarga ka, Kapso. Mag-visit ko kasi yung one station, Kapso. Kung saan pag-visit mo nilarga naman ka. Ikaw may kuha, Kapso, mabalik ko, 2 years contract naman. Na-visit mo din sa Okay, sige. Kaya diyan sa ako pang itanaw diri ang mga requirements. Asa man nawag karon? Nasa sa linuwan, Kapso? Unsa mo renew or kuan? Mulukot yun. Oo. Para larga na ni Kapso, bakit nalakot tuhon? Palukasan ako passport. Okay, naitag 1,300. Fixer siguro. Onya, original birth certificate? Na-fake ana. Naman dili. Yeah. Oo. Onya, dala ka og live birth sa nimo. Nya. Kumaro na requirements ko do. Dala ka live birth kung hanap ang imuhang kuan birth certificate. Okay. Valid IDs. Okay, Kapso. Okay, size 9. 7.5. Okay, nagreklamo ko sa Automatic na yun. may hapon ni Hindi pa ba Joe? Ay, kalarga pa ba Joe? Paningnan na yun. Okay, sige mga guys.
Ato na gininayan rin, Alsola Bilmore. Oo. Okay. Ato na gininayan na. John Saniza. Yan, nagkasalamat. Dalian na sa size na sa process. Hello! Kailan Papa Joe? Oy, Jojo. Boy Longkab. Adi ni si... Hello? Dili lahi ni Oo, si Papa oo. Joe. Hello, kisa ni Paliog? Turawan ni react. Si Carlo Papa Joe sa Tuduba. Uy, Carlo. Oo. Sa may ato. Kanang asat mag-copyright ka ng kanta Papa Joe. Murag sa SEC. Sek. Oh, Security Exchange Commission. Naman na ikon Papa Joe sa may Dirama. Waso ka ba sa kuha, no? Pero Office try nila. lang, oo. Sige. Oo. Na-type na, i-google na rin mo mga lugar na kayo. Uban, balin mo mga opisina. Mawag yun. Sige, salamat Papa Joe. Kaya naman, magpa-copyright kasi mong kanta. Sa akong kuhan, sister-in-law ba? Nari siya yung original nga kanta di ay. Sige. Good luck. Salamat Papa Joe. Bye. May problem di pabalito eh. Text line o pinangabot rin Papa Joe. Nananawag sa cellphone. Ate check. Hello. Hello, Papa Joe. Hi. Magpatambag ko about sa mga igsoon. Ano man na sila. Okay, ila-ila sa ta. Basta mo kayo. Kasi nga ni mo. Mirjoy. Ha? Mirjoy. Miljoy. Okay. O sa may problema ni mo, Miljoy, sa mga igsoon? Sige. About lagi sa mga igsoon, Papa Joe. Sige, palayas ko nila sa dakong balay. Nga, di kulata ko nila. Bubalik pa ka ako, Papa Joe, o di na. What? Tubag Papa Joe, balong. Ako sa mangutanan ni mo. Straight mo kayo. Legyon. Oo, may figure. Ako mangutanan ni mo ha. Nganong gikulata man ka? Kay, mura mag-gipasangilan, gad ko nila, Papa Joe. Mura ka gipasanginlan. Aha. Ya kulata dito niya mura ra gipasanginlan. Gipasanginlan jud ka. Mong ipalaya siya. Oo, sa may gipasanginlan niya nimo. Nanguha daw ko no kung kwarta nila. Pila may mong gikuha nga kwarta ko no? 200 daw ko no, Papa Joe. 200 nga. 100 naman to Papa Joe. Talpa, 200 unya kakisam ng balay. Ngano ningon maganda kong balay? Doon na rin gamay yung balay. Di man ko sa akong amiga nagpuyo karon. Taga-asam yun ay ka di ay. Taga Southern Leyte. Niya, kananda kong balay, pila mo kabuk ikso nagtipon niya. 8 ka buok. Ikapila man ka. Kasiyam. Wow, walos lang kabuk niya kasi yun sila. Uy, laron. Oh. Lagpas man. Yeah, wala mag Peter's mother got 5 children. June, July, August, September. Pila mo kabuk igsoon tanan? Siyam. Siyam di ay. Oh, Di ikapila ka. Siyam. So kay ka manghuran. Pila may edad ni mo ron? 21. Mao ba? Nya mo mga ginikanan, wala na kay ginikanan. Patay naman ako mama din. Akong papa nagminyo ko sab. Nya. So tipon mong siyam ka buok sa inyo handa kong balay. Doon na mga pamilya sila niya nagtipon diya sa dakong balay. So gipalayas ka. Unya, wa ka mo sumbong og pulis nga gikulata ka. Wala. Ngano man? Handlock mong god ko nila, Papa Joe. Giadlo kanila nga kung musumbong og pulis kulatahon ka. Ayo. Gikulata na gani ka. Oo. Unya kung musumbong og pulis Madlok siya. kulatahon ka.
Basin epekto ni skulata. O dito pa po natandog. Gulay. Wala ka, ako pa nimo. Nya karon, so may problema nimo, kung uli ka dito, basin og kulatahon kag usab. Kumusumbog ka. Ang saya nga ibuhaton ako, Papa Joe. Kung tapos kumusumbog kag pulis, kulatahon ka. Kumuli ka, kulatahon ka. Sumbog na lang pulis, mora magyapon kulatahan. Kakulatahon ako. Ayaw pabadyuhan. Ako ra din na sa imong tapad. Day, asas papan mo puyo, nadya pos na kumbay. Wala, natuan na sa kong lula. Gala. Sinalikway na mo ganda mong amahan, Papa Joe. Pasige pasingalan sa tunang 200. Ha? Dili, man God. Dili, God. Ingana day, wapa ka maminyo. Nanak ko yung isa ka anak. Naangkan ramang God ko, Papa Joe. Basin badlungon ka sa inyo ha, mo nang gikalagutan kasi mo hang mga igsuon. Dili, man God, Papa Joe, nang ano bitaw, mataglihok na ko, bantayan ko nila. Basin supervisor sila. Mataglihok ni mo bantayan nga naman. Kay, kaya magsuot ko, mga saninang mga 60, masuko na sila nako ba? Basin di ka angayan. Pwede, Papa Joe. Basin, huy, pagkauwaw lang ka, wakay angay yung sunod. Ano na masuko? Kita ang pagkadats, oh. Or gilain lang ni mo sabot. Bitaw. Gilain lang ni mo pagsabot ang pagkuhan. Ningo na, ang una-una sa migsuon ba? Huy, sa tinganan niya? Si Miss ko ang. Mary Joy. Mary Joy. Basta nang badlong sa migsuon na, huy, Joy, noon sa naman taong ka eh. Tanawa ko no, masigag pa siksiyan na. Kanang imong si pasiksiyan mo di, atiman pa na mo sa mga anak. Dili, man God, Papa Joe. Dili di Nga man God, i-down ko nila premi ba, ingon ko nila bugo, o ako'y pinag-iralan. Mo ba? Yan na, bitaw. Okay. Dili lagi siya bogo, Papa Joe. Dili, oy. Wala gusto ka kaigsuon, kasiyam siya. Matod mo siya igsuon, no? Maog yun. Ay, paano yun siya? Oo. Sige, ano ko doon, no? Kasi kayo nakabuhaton, Papa Joe. Asa mo rin mga anak ron? Wala, diri tuyog na ko. Ay, lang ulit dito. Panigitan lang ka ng panikasi kay pakita nila nga kaya ni mo. Bago kong buhaton karon, Papa Joe, ba? Manrabaho Na, ka. mangayo ko sintinto sa baka anak na ko, bitaw. Tapos ay mo Wapag ko problema. sweldo ron. Nakadungog tayo mong brother wait, sorry, kulatar sa ka. Bright din may hana na. Ang yung problema kay iya mga igsuon karon kay mga sustintos na yung anak niya. Pagkabalungan yun. Si Pata, eh. Ayaw ulit dito kay nabinoy mo igsuon pero takot ka. Si Pata, gibnaw. Ay, nako. Onya. Asa man nakapanak ni mo day? Kasi, Papa Joe, Ang nakapanak ni mo ba asam day? nasa Manila. Nya kabaw ka sa address ato niya. Maog yun. Dako ra ba Manila. Wala, sad. Nya asam ka mga sustinto ana. Sa Facebook na lang ka. Ala, no? Oh, pwede panilingan to ina na kay anak diri. Kan ako mo reply sad. Oh. Ganong pila na edad sa bata nimo? 3 years old, Papa Joe. So 17 pa ka, nagmabdos na ka. Ang muna kasabang kasi mong maguwang. Bata pa kay ka, sud-sud ka na, wala mo tanaway mong kugmaon. Correct. Oo, yung tanawag, ibiyaan nung kas laki. Mo na badlungon ka nila pirmi. Natarungan mo sa Kabalo.
Paminaw sa... Kabalo na magod sila. Paminaw sa isip. Kabalo. Di sa ginahan nga magsigag pa sexy. Kay makita na sa gatus lang kung mapaseksi ka marutan nila mangun una-una kag laki ba. Ingana, nya sexy gyud ka. Oh, Papa Jo. Mao ba ha? Ya ba ko pa anak. Ngano makaingon ka sexy man ka? Diet man perminte. Diet o adyo ka o. Mono rason nas uban Papa Jo. Diet. Wa ka mag-diet oy. Naiko ka nang imong balay sa imong amiga mo tipong kaon. Tag sa kay mo gasto. Day, gamay lang nagkaon day. Basta maluoy. Pagkana na day. Unya day. Karon ako pa nimo. Pwede ka muli dito. Ginaka mo paubos sa imong karbo. Unya. Tumali sa naslaki. Ang imong mga iksuna. Kita mo gud sa imong kapalpakan gud. Tanawa o. Gibiyaan lang kas laki. Giangkan lang ka. Ang imo sa mga bato naman magpaseksi ka diya. Mangita kag trabaho. Maayo pa. Kita kag trabaho. Kay trabaho ron. Mga play pa, Papa Jo. Mga play ka. Pila naman kakabuhan ni Layas? Wala, naputol na. Wala load. Putol sayang Papa Jo. Oo. Masing ipalayas ito siyang amiga. Nakaload. Nga ni mga kuan no. Di ko makakuan nga nganong ingnon ang kuan no. Nganong mingon ang igsuon nga bugo siya ingana ba. Ana kay gusto ko di pamatay sa igsuon mong sa iyang binuhatan hitabo gahi siya po siya uba. Nga badlongon lang ta siya nga nasayop na gani siya. Oo, nasayop na gani. Yan. Ya magpasiksik pa ma pun ano guyab-uyab bro bag sarap ka diya wag ka na ingana ba. Correct, oo. Unya iya pala niya gibantayan siya. Siyempre bantayan na jud ka. Kaya nasayop naman ka. Mao. Pero di lagi ginahan mo ko ang millennials kaya itong bata pa iguto. So, mitabo feeling nila nga gikontrahan. Anyways, mga kabarang wala rin kong panahon, inigbalik na ito mabalitoy ka Ita na mo portion, final hour Papa Jo. Yan, dito lang sa itong programang Talk to Papa. Okay, sige mga kabarangay, ito na mo portion, pinyo itawag mga kabarangay, nanawag sa cellphone 2323749 or 261-2413. Pamili tawag na rin Papa Jo. Huwag kayo mix up. Okay, hello sa Staggered family nga naminaw ko ron og Lorete family. Yan, Lilibeth Makanding. Hello! Hello. Hi. Hi, Papa Jo. Oh. Hello. Saan na ako, Papa Jo? Unsa man na sila girl? Lover girl. Mo gani unsa na sila girl? Oy. Oy, kaniyot sa Lover Girl, kaya naminaw di karon karon pa makita magkikigi pa miss call. Salamat gawa. May hapon din ni Lisa Abarquez din ni Bim Bim Harkins o ni Ted Harkins from LA, California. Yan. Came from Cause SPO1 Richard Bali. How you doing out there, huh? Hey, Lover Girl. Yeah. Since somebody is listening right now from the United States of America, so we have to talk in English. Are you ready with your handkerchief? Ready. Ready. Let's try to bleed Di our ba, nose. Jo, mangutan na ako baka What is that? Kana bitang Ask a sunglass. question, Papa Jo. Papa Jo, kanang What? grado nga 200, 300. Also, reading glasses? How reading glasses di ay. Dili lang makadaot sa mata, mag-ilis-ilis, Papa Jo. Makadaot na siya sa mga mata. That could somehow damage your eyes. So if I were you, consult an optometrist so makuha ang grado sa muhang mata. Kung grade 5 na ba? Yan. Kaya naman sa gawin, tinol lang, naman ko yung mga like mag-reading glasses na ka. Pero naman ko yung ban nga kanang tawagan ni kanang di pareha o grado ang matang mata. Oo, bitaw Papa Jo. Yan. Baka nang sa department, Papa Jo, baka nang mga sunglass dito ang gipang... Dili na siya pwede basa ng sunglass. Sunglass na. Di ba na reading glasses Papa Jo? reading glasses. Oo.
Sabi gamitan mo sa reading glasses, tanaw Facebook. Dili ka nang mulakaw sa gawas. Mula ka sa gawas. Pang reading so, din, dili na pwede. Oo. Reading glasses gani, pagbasa na, dili pa lakaw. Hala, babadyo. Dili ito pwede mo sulob, ana. O sa may sulob, reading glasses. Kunya maglakaw-lakaw ka. Mangita ka ka, walking glasses. Okay. Glasses. Oo. Kung magbasa ka, mo na siya, reading glasses. Kanya kung suwaw, mo na siya sunglasses. Yeah. Lito rong adlaw da, kay daghan kayong nawag. Oh yeah. Standing. Labi na ka. Hindi ba palitoy? Okay? Sige, mauro to, Papa Joe. Alright. Sige, bye. Pops, pa-shoutout sa ito ng mga riders nga hinihinay lang mo pag-ride. At the moment na ina-overshoot sa Trans-Central na highway, napay pulso ang rider. Drive carefully. Mo ba? Parang matagas ko tiniya pa ko, Credits ni Carl Michael P. Ay, oo. Anong, mo na siya na Ay, fallen. Okay. Nasa gyulaing rider na saan nga disgrasya. Sus na, kulta. I mean, I don't know ha. I mean, di lang ko conclude, no? Just please drive carefully when you are somewhere sa mga ingana, no? We're there to ride, not to race. Yeah, oo, Papa Joe. Basta to, Ruela? Dili, dito lang eh. Wala din. Kaning hinay-hinay. Again, sa mga mag-ride sa bukid, hinay-hinay taon mo. Be safe lang kita, Luis, Papa Joe. Oo. Yan. Okay? Kay lisod na mga kabarangay, usa ratong kinabuhi. Correct. Let me check kung kailan ba ko ani. Yan. So, gikan na siya sa ni Carl Dalanon. Yan. Papa Joe, pa-shoutout ko sa amigo na si Michael Dante. Yan. Anyways, mga kabarangay, like what I said, na ako yung mga bisita. And to give us more, kung unsay mga atong i-discuss anin lang karon mga kabarangay, ato ni mahimamak ni sila karon tataod. Basta, kani siya mga kabarangay, naging siya concern sa itong kalikupan. Yan. Labi nang ang Cebu kay naila na kaayong kanang dagang seafoods mga kabarangay. Pero wala to mabantay kung napabatay dagang supply or whatsoever. So, ato ning mga pangutana nito mga bisita karon. But first, ato sang ila-ilahon mga kabarangay. Okay, kalit sa ako sa on akong microphone. Yeah. Hello, hi. Hi, maing hapon. Maing hapon. Pwede may lela. Yeah, hi. My name is Papa Joe. Ikaw na si Papa Joe. Oo, sahay. Oo. Kana siya. Papa Joe. Amo na janitor no. Yeah, janitor. Sweet ni Papa Donoy. Hi, Mom. May I know your name? I am Golly Ramos. Yan, and you are? Sa Oceana. I'm with Oceana. Oceana. Yan. Si Attorney Gloria Estenso. Yan, Ramos. The Vice President of Oceana Philippines. So, could you just give us a background kung unsa ni siyang Oceana Philippines? Yes, ang Oceana is international non-government organization. The biggest NGO focused solely on marine conservation. So it was established in 2002, and then in 2014 nag-establish diri sa Philippines, the only office in Asia. Kay ang Pilipinas, center of the center of marine biodiversity in the Philippines, in the world. And then ang kita largely dependent on fish as a main source of protein diet. But dako kaya itong problema. Nga mahibaw sa uban. Nga di makita sa mga ordinaryo nga mga ng tao nga wa magpakabana basta makapalit lang. Mao. Oo, di ba? Basta na isda sa ilahang lamisa, okay na. Was nakabaw ka like isda di ang goldfish na din nas lang ako. Okay. Anyways,
So mo na siya. Ato rin hininayan. Pero kamo diyan nga naminaw ka doon. Regarding about sa Oceana, Philippines. Mao ni nga paborito kay nato. Dali no mga seafoods. Sige na kita mga restaurants, mga hotels. And grabe yun ang demand. Oo. Yeah. Dako atong population, we're over 100 million. Yeah, oo. Dependent kay ta sa isda. Mga isda, basta mga seafoods. Unya, so nagminus na ba Judy ay ang supply ani Attorney Gloria? Yes, in fact ang mga scientists gyud nag-ingon nga 2/3 sa atong fishing grounds karon are really overexploited. Meaning hinay kaayo ang dili kaya na sa capacity sa atong ocean nga maka-reproduce og that many fish at the rate that we are exploiting, we are harvesting the so more kuha and hinay ang patubo. Oo nya bisag mga gagmay, mga juveniles, apil. Ang example, danggit. Diba? Ayaw na mong kaon na ng danggit nga gamay kaayo kay di na ka-reproduce. So, mo-collapse atong fisheries. Mo na atong himuon. Sa crime, boy, apil ang juvenile. Ay, isda ma-apil. Okay. Anyways, be comfortable lang na mo rin, ma'am. Yes. Oo. So, nga nung, kuha mo na siya, kanang perti naman yung mahala sa mga seafoods na to, particularly sa isda. Yes, it cannot be denied, no? Nga, nagmahal na yun. Nag-survey mi ani through social weather stations nga grabe na yan. Ordinary people are saying sobra na kamahal. So, ang kuwang na yun ang atong isda. So, kuwang, syempre mo dako ang price, ana. And then, naatay dakong problema nga nung maingon nato nga ang atong gagmayng mananagat nga unta kita man ang dato when it comes to marine wealth nganong sila may poorest of the poor makita na nimo diha ngano man nga dato ta sa isda o marine resources pero wala ka benepisyo atong gagmayng mananagat. One of the explanations is commercial fishing is banned in municipal waters. Gikan ni sa shore up to 15 kilometers. Sa dagat, dapat walay commercial fishing. Gireserba ka na sa atong constitution, sa atong fisheries code nga na-amyenda in 2015 sa mga gagmayng mananagat. Kaya dili nila kaya mo palit og dago mga boat, mga vessels, and the oil, the fuel for that. So, unta to mo na sustainable fishing ang kanang kuanlan kanang ilang gigawi pero ug imo nang pasudlon ang mga commercial fishing vessels with their sophisticated technology na sila finder, di ba? Sonar kay boss la sa mga school of fish. So uneven ang competition na marginalized gyud ang atong fisher folks, and that's so sad because ginadili sa balaod mismo na ang mga commercial fishers anha sa municipal waters. So, ang Oceana is really helping government implement the ban on commercial fishing in our municipal waters that will address poverty issues, haunting sa atong small fisher folks, that will add to food security. Kay daghan ba kayong challenges ang dagat, dili lang kaning commercial fishing, illegal fishing, destructive fishing, climate change is upon us. So kinahanglan healthy ang ecosystems para mas resilient sa impact sa climate change. So how about kining mga binuhatan sa ato ang mga kaigsunan sa like doon na ba'y research ani nga naka-draw sa mga isda palayo instead of tungod sa mga pollution or something like that? Well, definitely pollution is one of the factors. Kasi nang isda ba ka, dul-dul na sa syudad ba niya, ibig magpuyo na siya dito yung dosis na mingon niya, iyo, lapo. Ang ilang habitats na mauntay mo purify, such as mangroves. Yan, Gipang patay, i-destroy. Tuba. Yan. Himo reclamation, tabunan ang fragile ecosystems, ang seagrass, ang corals nga ana diha mutubo, ang mga dako ang isda.
panabunan, morning reclamation, we are opposed to reclamation. Nganong gubon man ang kinaiyahan, nganong gubon man ang habitat sa mga asa naman sila padong, ug asa naman ta padong, uwa na isda. So, and the legal framework supports environmental protection. Naa mismo sa atong konstitusyon nga ang Estado mismo na garantiya sa atong right to a balanced and healthful ecology. So when you destroy that, and our law prohibits that, it's a crime to destroy coral, seagrass, mangroves. Ngano, usa may ilang basihan to have these reclamation projects. Ma-displace ang fisher folks that will impact the fish. Definitely, karon in decline, mag-collapse ang fisheries. O, let's say, Cordova, for example, known with kaayo nga mag-reclaim. Imagine ang ilang 850 hectares ang Cordova. Plano dubliho nila ang ilang land area through reclamation. What na livelihood ang mga fisher folks? And Cordova is known to have fisher folks nga who can still afford to send their children to college kay ang seagrass, one of the biggest seagrass ecosystems. Maong na diyang eel na mga kuhaan ka ng bakasi na sa festival ni Ana. All of this will really destroy our environment. Punan pa ang plastic pollution. Daghan ang sad, no? Daghan kay mga turtles nangamatay because of plastic na ingest na nila. They say the water we drink na plastic. Yeah, basta kayo mga tao ganyan plastic. Anyways, nasa ko na yung mga kuan. Apil sa bisan ang mga parrot fish. Sige man gud post diri sa FB nagi-competition ang mga kuan ibabaan ba daw na sa naingana. Kana mga reef fishes dapat dili unta siya ibaligya kay very helpful sa ecosystem. Nandiyo na siya mga gamit ng yan. Yeah, si Coach Sai Bacazo siya, I support the group as a diver. Yan. Thank you. Yan, magbasket ko na siya sa dagat sa. Magbasket? Okay, so kani siya attorney, akong pupunta na karon. Kasi ba na itong mga kaiksyon nga naminaw mong kakaroon, basta you have the money, you can buy fish and then name names kung anong ni mahal, blah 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 and so on. What just like about what's really going on with the environment, the ecosystem or whatsoever. So diin man sad asa nagkuha nga itong gobyerno ani? Okay. They say we have the best laws, ang problema implementasyon. Yeah, the teeth. So ana diha nagkuwang. And giamenda ang Fisheries Code of 1998 in 2015 by Republic Act 10654 nga maingon gyud nimong gitagaan og ngipon ang balaod. Gi-require na nga tanang commercial fishing vessels matrace og asa sila through tracking devices, mao ni ang vessel monitoring. Nga hangtod karon wala pa mahimo, wala pa mamugna ang balaod labi na sa mga commercial fishing vessels nga ang 3.1 to 30 or 40 gross tonnage. So mao ni ang fight sa Oceana to help government implement all of these measures, and we have been successful. We have been able to push for a policy sa Tanyon Strait Protected Area Management Negros Board na, no? between Negros and Cebu. Naanay polisiya requiring all commercial fishing vessels nga ni agi diha o ni DAC to have vessel monitoring device. Ang Cebu province also requires tracking device for all commercial fishing vessels transiting Visayas and Cebu waters. And then kana akong gihatag nimo on fisheries management areas. I'm gonna read this one siya basta na ma-impart din akong uban. Yes, that will change the seascape of ocean governance in our country, ngano? Because dili na pwede nga ang desisyon ni mayor mo'y matuman, but science should be there behind every decision. Gi-require na ang scientific advisory group
for every management board for each of the fisheries management area, gi-address na ang issue on overfishing, Yeah. illegal fishing, and really kinahanglan na gyud sustainable management of our fisheries. So aware ang mga local government and mga official aware na sila. Murag kuwang pa dyan. O di ato ipa-aware. Yes. Okay, so this one kanang sa usang paagi ta makatabang o kani mga katawhan nato nga mapanalipdan nga tuong kadagatan. Kana. Okay, timing good kaayo. We are launching this platform online, Karagatan Patrol, where citizens, organizations makareport sila on illegal fishing in municipal waters, and at the same time among i-share sa Facebook kaning map of areas where there's seemingly a high incidence of illegal fishing, especially at night. This is the use of data from the satellite nga matagaan ta. In fact, project ni sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and NOAA of the United States government nga ang Oceana mo'y nag-implement, mapakita, malaymanise, ma-analyze unsa ning data gikan sa ilaha haron ma-share sa mga local government units kay under our law ang coastal cities and municipalities na ay jurisdiction over our municipal waters. So atong una mag-away ang BIFAR o LGUs kay mga LGUs wa mitabangis BIFAR mingon wa ni implement ang LGUs sa. So this is a way of helping LGUs assess o naabay hotspot or hotspot areas bang ilang municipal waters for illegal fishing. Kay bawgon na sila. So how about this, attorney? Last one. Okay, so para fair. But how about are we really have also the strongly kanang watching these people mga small scale producing mga dynamites wala na ba yung mga reporting Ay daghan gyapon. na naka-damage, di ba? Yeah. Kaya you cannot just say nga mga nagko nasa mga gagmay nga Yes, they want easy. Yeah, actually ang nahitabo naa ang presence sa atong enforcement agencies that deters illegal fishing. So doon magpatrol na Sa Tanyon Strait, dinay nagpatrol. We are thankful to the Philippine Navy, Coast Guard, with the BIFAR, na ay patrolling ang nahitabo, and PNP as well. So ang nahitabo, ni palayo ang commercial, ug nibalik yun ang kadagan sa isda. Ang species of fish now, they haven't seen for years, nibalik yun. So let nature heal. Ubalik yun ang kasi gabi na abundance. sila manggawas, kadlaw na sila manggawas ng mga illegal mao na ilang style. Yeah, basin maana sana sa kapuso mo si ka tong ba tong So again, attorney Gloria, so finally na voice out na nato sa mga puan to may part na to ni sa mga katawhan. Any final words? Yes, daghan kay salamat, your Papa Joe. Yeah, so finally nadungog yung nako nimo imong tingog. We are very thankful, Cebu Provincial Government, our partners sa Coastal Law Enforcement Alliance, mga enforcement agencies na nagtinabangay gid sila karon nga masugpo kaning problems facing our oceans, and Oceana, and we have a network of civil society organizations work hand in hand with government to ensure that our oceans redound to their health, to its health before. Kaya daghan gyud kay ta before. So and through this medium and other forms sa Facebook or how about Facebook? Asama yes, naami Facebook address. And then naasa niya me effective March 3 takna sa Mananagat. Diri sa GMA. Sa AM. DYWS. Yes. And that's mga really mananagat tangina ninyo. Yes. So Facebook page attorney. Naasad ang Oceana. Oceana la ilay type. Oceana Philippines, no? No, sa Facebook ba say makita those who would like to inquire sa Facebook Oceana Philippines. Yeah, Oceana Philippines mugawas na. Naku ang tabang sa Facebook. In fact, Oceana leads the environmental NGOs in terms of having the most number of followers. Oh, okay. We have over 500,000 followers sa Facebook. About sa mga illegal, no? Wala na ako na nag-tackle ka kanina. So, attorney, thank you so much for dropping by and the rest of the guys. And I hope nga kamo din nga naminaw ka doon
you'd also do your part. Mahibong yung mga ni mahal ang isda kaya tungod kay mahal nihit ng isda. Yeah, nagkanhit lang Oo. Yan. So, aside from flying fish pa dito, nakinibawaan nga isda nga mulupad. Mulupad yapon. Murag wala na gid pa Badyo. Parrot. Dili. Parrot fish. Dili. Parrot is a bird. Ang manta. Nailing species sa manta. Nga mulupad. Very magnificent creature. Yan. Oh yeah, si dolphins pa Badyo. Mulupad. Spin. Ako nabawag kay e-fish. E-fish? Kumapa Badyo. Okay. Thank you so much, Lupi. Thank you so much, Lupi. We're back right after a short while, mga kabarangay. Okay, natin problema din papalit tayo sa tuwang Facebook. Unang problema. Handos bira sa usa ka problema. Good noon, Papa Joe and Papa Litoy. It's me again, katong si Kay. Kanang nanas ako ipahandos bira nimo Papa Joe about sa akong first BF nga sud sa usa ka tuig namong panag-uban karon ra nako nakahibaw nga naa day siya uyabdaan nga mag 2 years na pud sila karon. Nagibalo lang ko ana Papa Joe kay giingnan ko sa akong amiga pero wa man sa mi magkumyo ato Papa Joe. Mag-agad ramang ko niya. Mo message og pila ka weeks na mo nga way kumyo. Ako na lang yun una nga bulag na mi. Pero sakit kayo ang yung gibuhat na ako Papa Joe kay sa kami pa sigihan man ako siya duda o maglagot pag yun siya dudahan. Nya karon nakabalo na ko. O ako siyang giaway Papa Joe. Grabe, makalagot. Sama na ako ni Papa Joe. I need your advice. Thank you so much and more power. Yan. Okay. Well, okay. Kanang imuhang problema yung I mean, at least pasalamat ka. As early as now, naibawaan mo kung unsa ka bakako na lalaki. And you should be happy also and proud that your instinct is working. Tanawa sa imong pagduda-duda ni mo niya, dinibawaan ko ni mo tinuod. Yan. So, long before that, nga nitabo to ni mo, tungkol sa pagduda niya, na-prepare na ni may mong kagalingon for the worst nga may tabo sa mong life. So, karon na naman na, you have to move on. Wala tayong mabuhat na. Nga naman. Iyan talang dawaton pa Badyo. Dawaton ni mo nga, na siya dito. And, again, usa na siya sa leksyon na sa mga tao nga naingana na biktima to be more aware sa mga pangitabo and be kuan jud mga kanang conscious and curious about the person nga imong mahimong hinigugma kung unsa ba gyud nimo siya ka ila ingana kitanawa karon wa nimo ilala pagayo di tagsara mo mag-commute nya. Sakasakayan lang ka. So again, Day, one of these days, magkatawa na kas mga pangitabo. Malagingon nga, siya, charge to experience. Okay? Pila ni Pablo Day? Sige, sa text line pa Badyo. Sige. Handos bira sa usa ka problema. Papa Joe, magpahandos bira ko. Usa ko ka senior designer pero feel na ko dili pa dako kayo ang ako nakamahuan. Na ako'y mga bright kayo nga mga junior designer nga daghan kayo ga questions and dili ko katubag. Uwaw kayo ko sa akong self, Papa Joe. Naningkamot ba ako but naalan joy staff nga di ko katubag. I feel very incompetent ang saon man ako na Papa Joe. Well, mao na siya ginaingon nga wala man na siya mag ingon nung tungod kay senior designer ka. Yeah. Ki-question ka sa imong junior designer. It's an insult already. Okay?
And do not degrade yourself because of that. You know, there's always time and room for yourself to improve. You study, okay? Learn, because every day is a learning day. And don't be shy to admit nga kung wakay katubag, di wakay katubag. And then kung nakay katubag, and if you're not sure with your tubag, better na tubag. Pero kung sure kasi mo ang tubag, pero di lang kaya mo ma-elaborate pa kayo, di mo tubag ka. Yan. Ingan niyo maganda siya, Mr. Senior Designer, no? Maybe senior ka, mo na yung mga pilosopo sa mga batanon sa mga katiguangan. Baka namingon nga, ay mo pag yaga, ay mo pag kuwan kay uwahin na kayo mas duyan. Di ba? Bitaw pa Joe, usually. Yan. Naatoy nag-una sa duyan pero kuwang sa tabyog. Di ba? Mo na siya nga na. And ay mga uway sa duyan, sakto sa tabyog. Nga na. So, mura sa mga sakyanan. Doon ay mga sakyanan nga dagko kay makina pero di ka makingon nga kusog kay madagan kay obratikan lang og mga gagmay makina sa mga bago karon. Because ang mga bago karon nangitas lang pamaagi unsaon nila mapagaan ang ilang makina, ang ilang lawas ilang sakyanan nga ma-maintain gyapon nilang speed. Unya ang karaan dagko makina pero dagko sa mga dapat, mga putahaw mo sa mga dapat karon mga plastic na kuno mga sakyanan halos tanan, di ba papahal? Mawagid pa Joe, bugat kaya kaniadto. Yan. So na, di ko na muna maalsa-alsa ng ordinaryo ng mga sakyanan. Correct, oo. Karon, mabanggaan gani kay Yupi. Yan. So, ayaw kaguol, ana. Don't be ko ano. Ang kanang imong pagka-senior designer diha, or sa imong pagka-senior sa imong trabaho diha, only signifies nga nag-una ka. But, you don't have to somehow nga muraba o imong ang kuno nga tungod kay senior ka, wise na ka. Okay? Di ba sa tanang panahon pa ba yun, di ba? Oo. So, it's okay nga, learn. Mo yun na inyong buhaton sa Jud. Sama ng mga, sa tagabaw sa i-design niya. Doon ay mga maayo kay nga mga kaigsunan na to nga may kay mo fabricate. Nga wagay knowledge about, nagay ko amigo gani, nga may kay botog plate number. Plate number? Sa fixer pa ba, Joe? Kaya mga temporary ba? Temporary lang. Oo,ganilit kayo pagkabuhat. Galaw rin mo katiyo plate number. Na may kwan. Na may kanang tawagan na affidavit na may papers nga permit to use. Inga na. Okay. Ikaw, ginakay pakulit na yung Bigyan madagro, ikulit na ba? Okay, sige. Hi, mga kabarangay. Sa pinaadi pa pala ito eh. Ate, check ka rin pagbalik pa ba, Joe? Oo. Sige, naada rin pa ba, Joe? Okay. Laking problema mga kabarangay. Handosira sa usa ka problema. Good noon, Papa Joe. Papa Litoy, magpatambag kung dako bahin kini sa akong uyuan. Ang asawa sa akong uyuan? Ang asawa sa akong uyuan, usa ka amang. Palahubog kayo ang asawa sa akong uyuan nga amang. Unya, og mahubog na, manugo ato sa balay sa akong lola, kontrahon man dayon ang akong lola, nga maora ba jud ang nagbuhi sa ilahang mga anak. Unya, diha magud kausa nga nadapatan sa ako ang lola, nakabayad na noon ang akong lola sa kay amang daw. Unsaon man namon ni Papa Joe, aron na muhunong na ni siya sa pagpanuyo nga dili kami ang mahimong sayop. Salamat. Usara gyud ko ana gyud na papalita eh. Siya nga ani pa ba? Communication gap. Communication gap. Communication problem na nga amang mangud. Mausag lagi pa ba, Joe? Oo. Lisod-lisod ginapag-communicate nga na gyud. Di ba? Wala yan, hubog pa ang amang hubog yun igasya nga. Diba? Kamahong kayo musulti gani, mahurong kayo amang gani basta mahubog na, di ba?
Mga na naman yung mga kamo pamsulti, ikaw ba ka? Yeah, kamo ba? Maugid na, no? Uban magkali mo kanta pa ba, Joe? Oh, wala nang nagpalma. Oh, di ba? Sa mo tayong amang yung mga hubog pang amang. O sa tagabaw ko no, di siya sila magka-communicate kaya dilimaw ang kuhan. Dilimaw ang pagsabot mo siya mo lula. Hantod nga, gihapak siya mo lula. Unsa ka diha? Wala. Oo, di ba? So paghusay, mo na nga, nasa iyo pang nahog nagkuhan noon. Nahugog ka na bati pa ba, Joe? Ang inyong kung ano niya is that kung makasabot niyo ng mga sinyalisa na siya kung anong kasi problema niya nga nga na siya. Labi na gubog-hubog to siya. Wata ka ba? Basin tungkol sa iya pagka amang. Pero normally magod, kung may amang, bungol magod. Mabitan na sila na amang, kaya wala na sila madungog, wala sila di sila kasuno. So, wata ka ba nga sa iyo papanikaw mo gusto kahubog niya at feeling niya nga kuha niya, nagtungod di kay kasi kadungog siya tingog na, gasyagit na siya ba? Na magapay tingog mo gawas anak, pero wala for form, kaya di mo madungog. So di klaro pa ba, Joe? Oo. Ana. Base sa iyo nga nahuna, ingani ra ang tingog niya. Yeah. It could be like that, kay bungol man siya. Muffled kayo. Oh, muffled. Pero sa realidad, di ba? Ang realidad, niya, lula ni mo na Rita. Kau ang mga kasagit-sagitan. Ano programa na matandog ang Pride's Lola? Yung mga idaran. Mao yun. So, mao na siya mga kabarangay, mga kanda. Communication, nagkuha na siya. Problem na yung nga na. Sige. Okay na pala, di ba palito eh? Wapay na bot pa pa, Joe. Niyan. Sige, ito sa nga ininayan ito mga kabarangay. Mangita sa ko rin. Karoon tao da, triple mga kabarangay. Congratulations mga umabot na mga graduates. Yan. Ang uban, dili ka paso sa Marso, kaya doon yung mga kakulian. O naman ka ng haruhay. Uban, valedictorian, salutatorian, Cesarian. Kailanis mga taga Tungkil, Minglanilla nga naminaw ko rin ni Juan. Ano saan siya? Art Construct. Ariel Primor. Yan, nagkasalamat. Papa Joe, may to, wala ko kadungog sa imong advice about sa akong gi-message. Tora. Wasa na minaw, Papa Joe. Well, atong balik ko ng iyang problems. Sige. Matod pa niya nga iyang problema, magpatambag siya sa iyang banang agresibo kuno kayo bisan nagkapuy ang iyang lawas. Di gyud pabalibad. Kay kuno every week ra daw muli. Yeah. Tapos kung mabalibad magyug ko kay sagpaon ko pabadyo. O dili na nako pataparon nako. Ano siya? Tapos sige. Mabalibad magyug ko akong sagpaon. Siya mo sagpa. Siya di ay binakog siya sagpaon. Yan. Okay. Sagpaon ko niya kung ano? Kung para di pabalibad or di na niya pataparon. Yeah, once a month gyud me magdug Papa Joe. Making love out of nothing. Pero Papa Joe, ga-pills ko tapos naaman ko na matikdan nga pirmi na akong pamation. Sige migraine yun samot na gyud ang ako nga dili na ko pailabot Papa Joe. Kay undangan na lagi na ako to take ang pills. Magpatambag ko Papa Joe sa angay buhaton. Padayunon ba na ako niyong gibuhat? Yan. Naminaw siya, nangutana siya tambag, no? Bitaw gid Papa Joe. Well, muna gingon day, no? Basin og muna ikagubaon niya noon sa kuan. Sa ilang panagpuyo Papa Joe. Oo. So, if I were you, sabot-sabuta lang yun na ninyo. Kaya once a week, na ba yan na? Yan. Uban gani, once at gani. Once an hour.
Okay. Sige. Yan. Napilay na pa ulit tayo? O, painabot na rin, Papa Joe. Okay. Sige. Ito na yung ininayan, Tre. Pwede mo tawag mga kabarangay, ha? Okay. Hello din ni Pete Jr. Dagang salamat. Okay. So, natubag na siya. Ibag tayo itong cellphone, Papa Joe. Sige, so ako itong tubagon. Hello? Hello. Hi, may hapon. Si Jonathan ni Papa Joe. Tan, siya to Tan. Wala lagi Papa Joe. Kanang Sa problema? Ito, ako ikaw na kanang nagupuan nga baday niya. At makinahan kay Wantaw. Dapat nakita gusto ng babae pero di siya ganahan ni mo. Di man, okay raman. Kaso adlo ko di kinahan lagi. Sa inahan. Okay, eskwela sa daon-naon. Pilong na edad na yung naganahan babae. 21. Nya, ikaw? 22. Nya, naitrabaho? Isa ako. Angang. Nag-eskwela pag unang imo ko. Ikaw, yun. Ha? Ano sa? Sige dong. Karon na tambay sa ako. Oh, niya. Karon, unsa man naggraduha ang kanang babae? College. First year college. Unya, giingnan jud ka sa inahan nga di sa siya musugot nga maguyab-uyab yung anak. Okay raman, basta mamisita daw taro. Di ba misita kag tarong dito, pero ang importante nimo diha nga maninguha ka nga makatrabaho ka o kanang kuan. Kanang regular. Importante man na. Ayan na rin Papa Joe. Angang, mga kung maminyo di mo diha so may buhi sa imong asawa. Oh, good. Labi na magkaanak Ay mo. na mo kayo buhay mga baka Papa Joe. Niya, di na mahulot imong baka, may mo ng corn beef. Saw ni mong baka mo para kasal ni mo. Yan ko mas imong kasal. Saan naman na? Yan na, negosyo. Negosyo niya. Sure ikaw sa negosyo ni mo. Baka gyapon. Kinalan nga na kay... Ha? Doon sa'yo Mayo. Eskwela ka. Malagi. Niya, eskwela ka. Kung makahuman ka, mas mayo. Dungano ni mo na kay negosyo. Kanina na kay baka. Wakay bisyo. Wakay bisyo. Ay kan, inom ra, di man sigarilyo. Inom og sigarilyo ko no, Papa Joe. Okay. Ito mo sigarilyo. Okay. Sige.